Ang gugma sa inahan, replika sa grasya sa Dios. Ubangon siya uban sa adlaw aron pag-atiman sa iyang pamilya. Isulob niya ang kusog ug dignidad. Ang iyang kusog nagikan sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Ug ang iyang dignidad nagdan-ag sa tanan niyang gibuhat. Mamarog ang iyang mga anak ug mutawag kaniya nga bulahan. Ang iyang gugma, pag-atiman ug sakripisyo o nagporma sa ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi. Ang iyang katahom kita sa iyang pagtahod sa Dios. Ang iyang kabilin mao ang gugma. Ang iyang kusog mao ang pagtuo. Ang iyang ganti walay katapusan. Ang iyang mga anak motawag kaniya og bulahan. Kinapakita siya sa gugma sa Dios sa tanan niyang gibuhat.